Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Welcome sa akong advanced course, Maghinapon Tabay. Niining lisuna atong tukion ang paggamit sa pseudo-noun nga hazu, nga pasabot natural lang nga nantoka. Yoroshi desu ka? Hajimemashou! Ang hubad sa pseudo-noun hazu sa Binisaya kay mulangkob og natural lang nga nantoka. Dapat lang nga nantoka. Kunuhay nga nantoka. Angay lang nga nantoka. Og unta nantoka. Kining tanan mahulagway kini sa pseudo-noun nga hazu. Isip pseudo-noun, grammatically noun ni siya, apan di mahimong gamiton nga naginusara. Ang hazu atong gamiton kung aduna tay hugot nga rason nganong ang usa ka butang ingon ana. Kining rasona mulangkob og impormasyon, kasayuran, ebidensya, tinuhuan o hugot nga pagtuo. Maumao kini sa miaging ekspresyon nga atong natuki sa leksyon 75 bahin sa posibilidad. Ang ni chigay nay. Ang kalahian kay ang hazu mas hugot kaysa ni chigay nay. Samtang ang ni chigay nay kay usa ka tag-an, ang hazu gibase gikan sa ebidensya o impormasyon. Ang hazu di pwedeng gamiton nga mag-inusara ra sa sentence. Ang hazu kinahanglan gamiton kuyog ang ubang poong sod sa usa ka sentence. Ang pinakadakong gamit sa hazu kay ang pag-nominalize og mga verbs o verb clauses. Apan ang hazu pwede pod gamiton sa mga adjectives, ang mga i og na adjectives. Pwede pod gamitan og mga prenominal demonstrative pronouns parehas sa sono, pag-ingon og sono hazu, nga pasabot angay lang o maoy akong pagtuo. Og pwede pod gamitan sa sonna og konna, pangalitan inig ingog sonna hazu, konna hazu. Mokombinar pod ang hazu sa mga nouns gamit ang particle no, isip hazu no o no hazu. Kung inegatibo ang hazu, mahimo kining hazuwanay o hazganay nga ang pasabot kay imposible nga nantoka. Aduna pod ta ekspresyon nga hazunano ni o hazunano desu ga o hazunano desu kedo nga pasabot kunuhay nga nantoka apan nantoka. Mutan-aw tag mga ehemplo sa kada gamit sa mga sunod nga mga slides. Ang importanteng timan-an kay ang hazu mo indikar sa kasiguraduhan sa nagsulti gumikan sa aduna siya'y rason o ebidensya. Pirmirong gamit ang pag-nominalize og mga verbs. Atong sentence, tungod kay wa siya mokaog pamahaw, natural lamang nga gigutom na siya. Kini ang konklusyon sa nagsulti, gigutom na siya. Ug ato kining iindikar gamit ang hazu, natural lamang nga gigutom na siya. Og ang rason nganong nakasulti niya ang nagsulti, tungod kay wa siya mokaog pamahaw. Pwede po ni isulti isip kay wa man siya namahaw, gigutom na gyud siya. Ang importante kay ana ang pagbati, adunay konklusyon, adunay rason nganong naka-conclude og ingon ana. Unya gamitan tag hazu. Depende sa panagsulti usay di na isulti ang rason kung klaro na anong gigutom na siya. Hubaron ta sinapon, arita magsugod sa rason, tungod kay wa siya mokaog pamahaw. Asagohan no tabenakatta kara. Unya ang konklusyon dayon, gigutom na siya. Kare wa mo onaka ga suiteiru. Unya ato kining sumpayan og hazu para pag-indikar nga dapat lang nga gigutom siya. Unya atong tapuson ang sentence sa des aron polite paminawon. Ang tibok sentence, asagohan no tabenakatta kara, kare wa mo onaka ga suiteiru hazu desu. Asagohan no tabenakatta kara, kare wa mo onaka ga suiteiru hazu desu. Laing ehemplo, kung motawag ka karon, natural lang nga nagkaon siya panihapon. Medyo kiwaw paminawon. Laing pagkasulti, kung manawag ka karon, sigurado nga nagkaon ron siya panihapon. Pwede ni gamitan og hazu sa hinapon.
Aduna tay conditional conjugation sa sinugdanan kung manawag ka karon. Unya ang konklusyon. Nagkaon siyag panihapon nga atong sumpayan og has inighubad sa hinapon. Atong hinaponon, magsugod ta sa conditional phrase. Kung manawag ka karon, ima dengwa shitara. Unya ang konklusyon dayon, magkaon siyag panihapon. Kanojo wa banggohan wo tabeteiru. Unya, inominalize ni nato gamit ang has pag-indikar nga natural lang nga nanihapon siya karon. Unya, atong tapuson ang sentence og des aron polite paminawon. Ang tibok hubad, ima dengwa shitara kanojo wa banggohan wo tabeteiru hazu desu. Ima dengwa shitara kanojo wa banggohan wo tabeteiru hazu desu. Kung manawag ka karon, sigurado na nihapon siya. Busa, di maayong panahon sa pagpanawag. Atong conditional clause na gamit sa tara conjugation o pwede nini mo ma-review ang tara sa leksyon 62C. Laing ehemplo, muadto unta siya sa Kyoto gahapon. Kining sentensa aduna tay conclusion ug ang nagsulti wa na mohatag sa rason nganong nakaingon siya ana. Siguro kabaw siya adunay ticket pag-adto sa Kyoto ug di ba yang giingnan ang nagsulti nga moadto siya sa Kyoto. Ug di ba ang nagsulti mo iyang amo ug iyang gisugo pag-adto sa Kyoto apan wa kini madayon. Ang atong main sentence kay moadto siya sa Kyoto gahapon. Sa in English ang was diri sa katapusan ra kini maindikar ni gihubad sa hinapon ug ang unta maindikar kini sa has. Paghubad sa moadto siya sa Kyoto gahapon sa hinapon, kanojo wa kino Kyoto e iku. Iko atong gamiton kay ang verb kay moadto man. Unya ato kining kabitan sa pseudo noun nga has ug ato kining tapuson og datta past tense sa des o da. Paghulagway sa past tense verb nga was. Ug ang tibok sentence, kanojo wa kino Kyoto e iku hazu datta. Kanojo wa kino Kyoto e iku hazu datta. Moadto unta siya sa Kyoto gahapon. Sunod nga ehemplo, tungod kay si Jiro 10 anyos lamang, natural lang nga makasakay sa bus nga libre. Aduna tay rason tungod kay si Jiro 10 anyos lamang, bali ang nagsulti nakahimo sa konklusyon nga makasakay sa bus nga libre. Inighubad arita magsugod sa rason. Tungod kay si Jiro 10 anyos lamang. Jiro-kun wa mada 10 sai dakara. Unya ang konklusyon dayon atong isulti. Makasakay siya sa bus nga libre. Tada de basu ni noreru. Unya inominalize nato ang verb clause gamit ang has. Unya tapuso nato sa da o des. Ang hazo sa man ka noun ug ang mga nouns na naas katapusan sa sentence tapuson ta sa verb to be. So bali des o da. Busa ang tibok sentence, Jiro-kun wa mada 10 sai dakara tada de bus ni noreru hazu da. Jiro-kun wa mada 10 sai dakara tada de bus ni noreru hazu da. Ang noreru, shortcut ability conjugation kini sa noru, musakay. Ug pwede nimo ni ma-review ug unsaon paghimo sa leksyon 57. Laing ehemplo, tungod kay Septembre na, natural lang nga ang Canada karon mibugnaw na. Inighubad sinapon magsugod tas rason tungod kay Septembre na. Mo 9月ですから. Unya ang konklusyon dayon mo ay isunod. Ang Canada karon mibugnaw na. Canada wa suzushiku natta. Og ato kining i-nominalize gamit ang has ug tapusan nato sa des. Ang tibok sentence, mo 9月ですから Canada wa suzushiku natta hazu desu. Mo 9月ですから Canada wa suzushiku natta hazu desu. Tungod kay ang sunod nga Miyerkules pista opisyal, natural lang nga wa siya trabaho anang adlaw. Ang hubad, Raishu no Suiyoubi wa saijitsu dakara kare wa shigoto ga nai hazu da.
来週の水曜日は祭日だから、彼は仕事がないはずだ. Sunod nga ehemplo mo gamit og i-adjective. Tungod kay pinakabag-o kana nga iPhone model, natural lang nga ang kanang cellphone mahal. Atong rason, tungod kay pinakabag-o nga iPhone model. iPhone no saishin model da kara. Unya ang konklusyon. Kanang cellphone mahal. Sono keitai wa takai. Himat ngoni nga atong gibuak o gibutang ang topic sono keitai wa sa atubangan sa sinugdanan para klaro dayon sa naminaw kung unsa ang topic kanang cellphone sono keitai wa. Unya ang predicate takai mahal i-adjective kini atong inominalize gamit ang has. Takai has natural lang nga mahal ug taposon ta sa da. Ang hubad sa tibok sentence sono keitai wa iPhone no saishin model da kara takai has da. Sono keitai wa iPhone no saishin model da kara takai has da. Ang Pilipinas nga anaa sa tropics init tibuok tuig. Aduna tay rason nga anaa sa tropics nga sa hinapon o sa kini ka verb clause kay sa hinapon moingon man tag nga anaa nag-existir sa tropics. Og kini naghulagway sa Pilipinas nga mao ang atong topic. Og ang paghubad niini sa hinapon Nettai chiho ni aru Philippine wa. Unya hubaron ta ang konklusyon. Init tibuok tuig. Ichinenju atatakai. Unya ang atatakai atong sumpayan sa has. Og tapuso nato ang sentence sa des para polite paminawon. Ang hubas tibuok sentence Nettai chiho ni aru Philippine wa ichinenju atatakai has desu. Nettai chiho ni aru Philippine wa ichinenju atatakai has desu. Pwede nimo ma-review ang pag-nominalize og verbs gamit ang mga nouns sa leksyon 43. Sunod natong ehemplo mo gamit og na adjective. Tungod kay beginner's course kini, angay lang nga simple kini. Aduna tay rason tungod kay beginner's course kini. Kore wa beginner course da kara. Unya atong sundan kini sa konklusyon. Simple kini. Kantan na. Butangan natog na ang kantan kay ang mosunod ang has man. Ug ang has grammatically usa ka noun. Ang mga na-adjectives atubangan sa noun kinahanglan adunay na. Nya tapuson nato ang sentence sa verb nga da. Bali ang hubas tibok sentence, kore wa beginner course da kara kanta na has da. Kore wa beginner course da kara kanta na has da. Ang Tokyo nga gitawag og usa ka dakong syudad angay lang nga alegre. Baling atong topic ang Tokyo gihulagway kini og usa ka verb clause nga gitawag og usa ka dakong syudad. Ang hubad niini daito kay to iwareru Tokyo wa. Ang verb phrase nga daito kay to iwareru ginominalize kini sa noun nga Tokyo. Aduna tay quotation particle to og passive conjugation sa verb nga you to say kining iwareru bali gitawag. Aduna tay laing leksyon matang sa passive conjugation sa verbs pohon. Unya kining tanan ato ning sundan sa konklusyon nga alegre. Nigiyaka na has desu. Daito kay to iwareru Tokyo wa nigiyaka na has desu. Daito kay to iwareru Tokyo wa nigiyaka na has desu. Laing na adjective nga ehemplo. Kung hisgutan tas Miss Tanaka nga miskwela sa Mexico, angay lang nga maayo gyud ang iyang kinatsila. Laing pagkasulti, kung Miss Tanaka ganing nga miskwela sa Mexico, sigurado ko nga maayo iyang kinatsila. Bali itong topics Miss Tanaka, adunay verb clause nga mohulagway kaniya. Og ato kining gamitan sa conditional suffix nga nara. Ang hubad sinapon, Mexico ni ryugak shita Tanaka-san nara. Kung gusto nimong reviewon ang paggamit sa nara conjugation, palihog tan-awag usab ang leksyon 62A. Unya kining tibuok atong isunod ang konklusyon nga maayo iyang kinatsila. Spengo ga jouzu na. Unya isumpay ang has.
Unya, ato dayong tapuson sa des. Ang hubad tibok sentence, Mekishiko ni ryugaku shita Tanaka-san nara, Spaingo ga jouzu na hazu desu. Mekishiko ni ryugaku shita Tanaka-san nara, Spaingo ga jouzu na hazu desu. Sunod nga ehemplo mogamit og pre-nominal demonstrative pronoun. Ugma imong business trip. Shuchou wa ashita desu ka? Shuchou wa ashita desu ka? O, sa akong pagtuo. O, kunohay. Sono hazu desu ga. Sono hazu desu ga. Common kaing paggamit sa sono hazu pag-ingon og ooy klaro o kunohay. O, klaro. Sunod tang ehemplo mo gamit og noun. Ang pag-abot sa eroplano sa airport kay alas 8 unta. Atong topic kay ang eroplano. Og ang po nga unta kay ma-expressar gamit ang hazu. Unya ang ubang bahin sa sentence kay noun-based. Ang pag-abot sa airport inig alas 8. Sa hinapon, hikouki wa kukou ni 8 ji no touchaku. Unya particle no. Kay noun maning tochaku, unya ang hazu noun pod. Ya pag mas hazu atong sumpayan sa des. Ang particle no nagkonektar sa duha ka nouns, ang tochaku pag-abot ug ang pseudo noun nga hazu. Baling ang hubad sa tibok sentence, hikouki wa kukou ni 8 ji no touchaku no hazu desu. Hikouki wa kukou ni 8 ji no touchaku no hazu desu. Laing ehemplo, noun gihapon, ang tao nga nanag-iya og Ferrari sigurado nga dato gyud. Sa mas may aging ehemplo, aduna tay verb clause nga naghulagway sa atong topic. Og sa hinapon, Ferrari o motteiru hito wa. Unya isunod dayon nato ang konklusyon, dato o okanemochi, noun kini. Unya butangan nato particle nga no, unya isumpay dayon nato ang hazu. Okanemochi no hazu. Unya tapuson nato sa verb to be, gamito nato ang da. Hubas tibok sentence, Ferrari o motteiru hito wa okanemochi no hazu da. Ferrari o motteiru hito wa okanemochi no hazu da. Ang sunod tang pattern kay ang paglimod sa hazu ngadto sa hazu wa nai o hazu ga nai. Nga mo pasabot og imposible nga nanto ka. Pangalitan atong sentence, kung nakuha niya akong message, imposible nga wa siya mahibaw niini. Aduna tay conditional sa sinugdanan og makaingon tag boku no message yo kita no nara. Unya isunod nato ang unsay imposible. Imposible nga wa siya mahibaw niini. Kare wa sore o shiranai. Unya sundan nato sa hazu wa nai, imposible nga. Boku no message yo kita no nara, kare wa sore o shiranai hazu wa nai. Boku no message yo kita no nara, kare wa sore o shiranai hazu wa nai. Kung nakuha niya akong message, imposible nga wa siya mahibaw niini. Gamit kay ning expression nga nagamit sa hazu wa nai. Di katuhuan. Di ko katuo na, imposible na. Sonna hazu wa nai to omoimasu ga. Sonna hazu wa nai to omoimasu ga. Laing gamit kay nga expression sa mas miagi, di na mahimo, imposible na. Sa in English pa, no way. Sonna hazu ja nakatta ga. Sonna hazu ja nakatta ga. Atong katapusang pattern, kunuhay ingon ani, ingon ana, nanto ka. Apan, nanto ka. Adunay apan. Sa hinapon, pwede ta mo gamit sa pattern nga haznano ni. Haznano ni. Ang no ni, usa kini kalaing pseudo noun nga pasabot bisan pa o ato kining buhatag laing leksyon pohon. Pwede po ta mo ingon og haznano desu ga. Haznano desu ga. O haznan desu kedo. Haznan desu kedo. Atong sentence, nanguli na kunuhay ang tanan, apan nagsigara ang suga sa opisina. Ining hubad sa hinapon, unahon taning nanguli na ang tanan. Minna ga mo kaita
minna ga mo kaita. Unya ang kunuhay nanto ka apan nga parte diri nato makuha sa haznano ni. Minna ga mo kaita haznano ni. Nanguli na kunuhay ang tanan apan, unya isunod dahil natong uban. Nagsigag hapon ang suga sa opisina. Jimusho no denki ga mada tsuiteiru. Busa ang tibok sentence, minna ga mo kaita hazu nano ni jimusho no denki ga mada tsuiteiru. Minna ga mo kaita hazu nano ni jimusho no denki ga mada tsuiteiru. Laing ehemplo, kunuhay nalimot na ko bahin niya apan kung makadungog ko siyangan ... Niining ehemplo ha atong gamitan og hazunan desu kedo. Sugda na hubad gikan sa nalimot na ko bahin niya. Kanojo no koto wa mo wasureta. Unya idungag na to ang hazunan desu kedo. Kanojo no koto wa mo wasureta hazunan desu kedo. Unya ang uban dayon kung makadungog ko siyangan ... Kanojo no namae o kitara. Ang hubad tibok sentence, kanojo no koto wa mo wasureta hazu nan desu kedo, kanojo no namae o kitara. Kanojo no koto wa mo wasureta hazu nan desu kedo, kanojo no namae o kitara. Sumaho nato ato natukin ining lisuna, ang hazu usa ka pseudo noun nga kung anaa sa sentence nagpasabot og natural lang nga, dapat lang nga, kunuhay nga, og angay lang nga. Kining tanan mahulagway kini sa pseudo noun nga hazu. Iniglimod sa hazu, mahimo kining hazu wa nay o hazu ganay nga ang pasabot imposible nga nanto ka. Gamiton ta ang hazu kung aduna tay rason sa pagtuo nga ang usa ka butang naingon ana. Kining rasona mulangkob og impormasyon, kasayuran, ebidensya o pagtuo. Ang hazu di mahimong gamiton sa sentence nga nag-inusara. Gamiton ang hazu pag nominalize og mga verbs og verb clauses. Pwede pod ni magamit kuyog ang mga i og na adjectives, demonstrative prenominal pronouns ug mga nouns. Ug diri na human ang atong leksyon sa pseudo noun nga hazu. Ang sunod natong leksyon kay bahin sa wake nga usa pod ka pseudo noun. Kita-kita na pud ta. Otsukare sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, naghuwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tanaw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no Benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.